Mayong buntag mga kaigsuunan. Mayong buntag og sa mga kaigsuunan pod nako nga naglantaw karon online. Maayong buntag pod kaninyo diha og nang hinaot ko nga nahumanan na mo og pamahaw. Og uban siguro kanato dire wala pa po'y pamahaw pareho ta. But mamahaw kita sa pulong sa Dios karong kabuntagon kay kini makahatag gayud og kinabuhi sa ato ang mga kalag ug sa ato ang mga espiritu aron sa pagdaig kaniya sa matag adlaw. Kung naa ka mo'y Biblia, naa na kita karon sa libro sa mga Hebreo, kapitulo 7, bersikulo 20 hangtod sa 28. Ato ang gitituluhan ang ato ang pagaistoryahan karong kabuntagon og busa muduol kita kang Kristo. Muduol kita kang Jesus. Kay tungod man pod nga ugma Nobyembre na, no? Nobyembre 1, pwede na siguro mo greet pod ko ninyo og Merry Christmas, no? Dili lang maayong kalag-kalag, no? Merry Christmas na diretso. No, kay sa Pilipinas, no, September pa lang gani siguro naa naman ang ato ang unsa ni kanang Christmas tree sa balay, no? But we praise and thank God. Siguro usa kini nga kanang gimingaw gyud kaayo kita kanang pag-celebrar, no, kadtong miaging Disyembre ambot og unsay inyong experience sa Christmas celebration. Pero murag usa kadto sa pinakamingaw lugar, no, when it comes sa mga tapok-tapok nga celebration last year. And karon pong tuiga, murag diha gihapon ta padulong, although naamay mga pockets of good news that is going on around CDO and the whole of the Philippines. Pero to be sure and to apply wisdom, murag ingon ana gihapon siguro ang ato ang padulngan. Ug kabalo ko, gimingaw na gyud ta og mga ingon ani nga gitawag natong kumbira. Tinuod ba? No, usa siguro nga kanang advantage nga gihatag sa Ginoo kanamo isip mga pastors sa GCAF kay bisan og COVID na gihapoy panahon nga maimbitar mi og mga selebrasyon. Although ginagmay lang pero naagyoy kumbira, no? Di man gyud na mawala ng kumbira sa Pinoy. Og maka hisgot or makaistorya pod ko sa uban nato nga mga kaigsuunan during these celebrations, ang pirmi gyud nga mahisgutan kay gimingaw na gyud kog litson. Gimingaw na gyud daw og litson. Pero naaman si Mami ay mog palabi og litson, ha? Kay dili gyud na siya maayo, no, Pastor Ruben? Dili gyud. Pero because we are wired this way, no, isip tawo, dili lang isip tawo kundi dili isip Pinoy, gimingaw gyud kaayo ta og kumbira. Dili lang for the sake of food, of course, ang pagkaon importante gyud kundi dili for the sake of intimacy, dili ba? No? Ang ato ang paghigalaay, pagpakig-igsuon, no, ug pagpakig-celebrar og fellowship mahitabo gyud na niining atubangan sa pagkaon, no, ilabi na og katong crispy kaayo ang litson sa panahon og naay kaslon. Pero kabalo ko nga naay mga kaigsuonan pod nato dinhi nga naa na sa edad bitaw nga dili na sila ganahan muadto og kasal, labi na og single pa sila kay tanan nilang batchmates gikasal naman. Nga unya ingnon rabadayon mi inig adto didto nga kamunay sunod. Unsaon pag kami nay sunod wa may mutan-aw namo, no? Ay kabalaka kung sa panahon pod nga naay funeral service, moadto pod ka. Unya, kadtong gasulti nimo og ingon ana, imo pong ingnan, ikaw na po'y sunod. No? Balos-balos lang. Anyway, kidding aside, usa sa mga what I love about the celebrations, no, nga nagakahitabo karong panahon sa pandemya kay ang intimacy nga nagakahitabo tungod kay gamay lang ang naa sa celebration. Kabalupod ko nga kung dako gani kayo ang selebrasyon, ang number one gyud nga ma-stress kay kadtong nag-host sa selebrasyon
ang gikasal imbis gwapa o gwapo kaayo sa panahon nga kaslon, puno man kaayo, gasumpay man ang kilay, no, nangabang tungod kay wala natarong ang makeup, kay kana lagi na stress og maayo. But because of the kind of celebrations that are allowed today, murag makita gyud nako nga grabe ka intimate, no? Grabe ka suod ug haduol kayo ang matag usa, although gitabunan ang nawong, kabalo ko nga deep inside the mask, genuine ang mga katawa, relax ang mga celebrants tungod kay wala man kaayoy stress. And at the same time, dili pud ta ma-guilty no nga na ako'y mga suod, wala na ko giimbita. Sa una kay murag masuko man na sila kay wala giimbitar. Karon kay okay ra gyud kaayog dili mangimbitar. So dili lang emotionally okay lang ka, financially murag makasave pud ka, no? Mao nang kanang naay magpa-marriage counseling, musulti gyud ko nga hayahay gyud mo nga ning pili mo nga karong panahon na nga maoy magpakasal. Kay dili gyud kayo stressful, no? When it comes sa celebration. Nganong nagasugod man ta og storya about celebration? Well, again, dili man itungod kay nakulangan ta og litson og nakulangan ta og pagkaon, but it really talks about the reason nga nganong for the past few Sundays nagaistorya kita about kang Kristo nga nganong siya man ang atoang pangulong pari nga dili maikakumpara. Kay sa uglantawon nimo gikan sa Hebrews chapter 1 to Hebrews chapter 7, duha lang gyud ang importante nga gawi nga dapat natong mahinumduman in response to who the Lord Jesus Christ is. Number 1, didto sa Hebrews chapter 2, ang sulti gayud sa magwawali ug magsusulat sa libro sa Hebreo, tungod kay si Kristo maoy ingon ani pag-reveal, maminaw kita kang Kristo. We pay closer attention to Christ. Dili nato ni hinumduman kay daghan kaayog istorya ang kining magwawali sa Hebrehanon. No, taas kaayo ni ang iyahang wali. Mao nang di nato kalimtan nga maminaw kang Kristo, maoy iyahang kinauyukan nga gustong response sa maminaw or sa nagpaminaw kaniya. Mao nang kita dili nato na kalimtan tungod kay si Jesus mao ang pulong nga natawo, the Word of God incarnate. Labaw pa siya sa tanang mga anghel, labaw sa tanang propeta, labaw pagayud kang Moises nga hilabihan nga girespetar sa mga taga-Hebreo or mga taga-Judea niining panahona. Maminaw kang Kristo. So when it comes to listening to Christ, murag sayon siya ihulagway kay naaman ang pulong sa Dios. Naaman ang ato ang pagwali matag Domingo, naaman ang ato ang mga wider groups o ato ang mga Bible study. Sayon siya ihulagway, although kabalo ko, it's also a challenge to really obey, but by God's grace, makapaminaw gyud ta kang Ginoong Hesus. Apan ang ikaduha, naa siya sa kinatumyan sa Hebreo Kapitulo 4, nag-ingon ang magwawali sa Hebreo, kay tungod si Jesus mauman ang atoang Pangulong Pari, nga walay makakumpara tungod sa iyahang sakripisyo ug tungod kung kinsa gayod siya, niingon ang magwawali, magpaduol kita kang Kristo. We draw near to Christ tungod kay siya ang atong Pangulong Pari nga nakasabot kanato. Mga igsoon, this is the beauty of the incarnation of Christ, ang Dios nga nagpakatawo. Kay nakasabot siya kanato. Dili lang ikaw nag-inusara kanang imuhang pagbangutan karong panahona. Dili wala lang ka nag-inusara sa pag-atubang niining klase-klase nga pagsulay sa imuhang kinabuhi. Si Jesus nakaagi ni anang tanan
Gitintal siya sa tanan klaseng pagtintal nga ikaw ug ako nagabati ug nagaagi matag adlaw apan si Kristo ning lahutay ni anang tanan. Nakasabot siya ug makahatag pud siya og pamaagi diin kita makasulti pud og dili sa tanang pagtintal, dili sa tanang mga pagsulay nga makapadala nato sa pagpakasala. That is why Jesus said, or the writer of Hebrews says, paduol kang Kristo. Magpaduol kita. And the beautiful picture of this, when it comes to our culture, kay kining kumbira. Dinhi manggod sa kumbira, naagyud ang maduol kita, dili lang sa pagkaon mga igsuon, ug dili gyud kadtong sa tighatag og kumbira, di ba? Makailag gyud ta kung kinsa ning tighatag sa kumbira, ilabi na ug gamay lang nga celebration. Makailata nga, uy, kining tighatag og kumbira murag inot ni siya kay gamay man kaayong litson, no? Or makabalo pud ta nga kining tighatag og kumbira, uy, grabe gyud kaayo ka unsa ni generous kaayo, tan-awang pagkaon di man ni nato mahurot. Mao nang kada kasagaran sa ato magdag silupin kung naay kumbira, no? Pangutan-a imuhang tapad, magdala ba kag silupin kung naay kumbira? Oh, pero okay ra gyud na, no? Kay naabya pud tay unsa ni dili lang man pud iro nga naa sa balay na lain-laing ginapakaon. Pero mailhan gyud na nato, no? The kind of person kinsa kining host. And it brings us closer, ilabi na sa kadtong kauban pud nato nga nangapil ni anang kumbira. It's not only in the Filipino culture. In fact, og lantawon nato sa pinadayag 3:20. Many of us love this verse, no? Revelations 3:20. Nag-ingon si Jesus sa simbahan sa Laodicea, "Tan-awa nagatindog ako sa pultahan og nagatuktok. Kung may magpatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya musulod ako ug makigsalo ako sa pagkaon. Uban kaniya ug siya uban kanako." This is a picture of intimacy, my friends. Nga kung si Jesus musulod gani sa kinabuhi sa usa ka tawo, dili lang siya magpabilin didto sa sofa sa living room. Muadto gyud na siya sa kitchen. Makigka or dining room, no? Kung at kasagaran manggod sa ato ang kitchen o ang dining room maura. Pero kung sa inyohang balay lahi ang kitchen, lahi ang dining room, didto sa dining room. Naapoy uban nga culture nga kung sa first floor lang daw ka iimbitar, dili pagyud ka inana kasuod. Pero kung paadto na gani daw ka sa second floor, mostly in the South Asian culture, kung paadto na gyud ka sa second floor, diha suod na gyud kaayo ka. But with the Lord Jesus Christ, gusto siya makigsalo. He desires intimacy with all of us, with you and me. Dili siya gusto og kinabuhi nga neither hot nor cold. Mao man na sa Church of Laodicea. It simply means nga kanang kinabuhi nga murag stagnant na. Kanang lukewarm, that is the word, no? Gusto sa Dios kanang magpadayon gyud ta, magkalayo diha kaniya, no? Magpaduol diha kang Ginoong Hesus. God doesn't want us to stay lukewarm. And many times tungod lagi aning mga panghitabo karon, I have seen many of the Christians today nahimong lukewarm. Dito na concentrate na lang sa pagpangita og kwarta kay lisod lagi ang panginabuhi. Nawili na dito sa balay, no? Diri na lang ta pirmi, nawili na tungod kay nahadlok or nabalaka. The Lord is knocking at the hearts of Jikaf. Sulod ko. Mukaon ko, kauban ka. I want the love to be there again. Ang kalayo sa pagserbisyo, ang kalayo sa paghigugmaay kanatong duha, asa naman to? That's why the Lord
wants us to draw near, or ang preacher of the Hebrews asks us to draw near to Christ. Because He is our Pangulong Pari nga walay makakumpara. Dinhi sa Hebreo 7:20 hangtod sa 28, naghatag ang magwawali og tulo ka rason nganong mangumbirata. Dili lang tungod kay sa pagkaon, kay usahay sa kumbira kauban si Jesus dinhi sa kalibutan way pagkaon. Apan ang pulong sa Dios nga maoy bread of life can give us hope, satisfaction, and assurance of the future, bisan ga kaguliyang ang present. That's why the Lord Jesus asked us, or the preacher of Hebrews, muduol kita kang Jesus, atong hulagwayon kini sa usa ka kumbira. Muapil ta sa kumbira. Muduol kita kang Jesus, muapil kita sa kumbira. Kay siya nag-imbitar kanato nga gusto gyud siya makigkumbira kauban kanato. Una mga igsuon, unang rason nga dapat muadto ka. Kuyog baka nako. Muadto ta sa kumbira kauban si Jesus. Maoy atong host kay siya adunay nagprepara og way makakumparang klase nga kumbira. Verses 20 to 22 nag-ingon, og kini dili nga walay panumpa sila nga kaniadto nahimong mga saserdote, nahimong ingon sa walay panumpa. Apan kini siya gipamulungan o gipanumpa nga nag-ingon, ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magausab sa iyang hunahuna. Ikaw saserdote hangtod sa kahangturan, talking about the Lord Jesus Christ. Kini nagahimo kang Jesus ingon nga pagsalig sa labi pa kamaayong pagpakigsaad or pakigsaad. Niining panahona, prior to verse 20, gahisgot ang magwawali sa Hebreo about sa balaod. Gikumpara niya kini kulang og kawang pag-abot ni Ginoong Jesus nga maoy perpekto nga nagfulfill sa mga promesa sa Dios. Kining mga naa sa balaod, makonsider na gyud ni siya nga kulang. Kay nakita naman nato ang gahom o ang gibuhat ni Jesus. Nibalhin ang magwawali didto sa mga pari. Og nag-ingon pod ang magwawali kabahin sa mga pari nga sila kulang pod og kawang, finite and flawed. Ang Levitical priestly system is flawed, daghag weakness. Number 1, tungod ana kay wala mangyod ang promise nga ang sa Levit sa mga tribo ni Levi didto ang forever nga priesthood. Wala man. Sa Numbers chapter 18, gi-assign sila sa Dios, ikaw Aaron, kauban sa imuhang mga kaanakan ug sa tribo ni Levi, kamo maoy akong i-assign isip maoy magserbisyo sa templo isip pari. Apan ang pagpanaad nga kining inyuhang klase sa pagkapari, sistema sa pagkapari, it would last forever, wala. It is only this promise is given to the Messiah, ang Mesiyas, nga si Ginoong Jesus, nga ang iyahang pagkapari maoy walay katapusan. Kay uglantawon nato una, si Aaron ug si Miriam, kay numdum mo kadtong dili siya sa Numbers 18, early of the book of Numbers, nga silang duha nagrebuilde kang Moises. Nagyawyaw sila, apil kauban ang mga katawhan, nagyawyaw sila. Ngano maning klase sa pagpangulo ni Moises nga gidalaman ta dinhi. To a point nga nasuko kayo ang Dios kanila unya gitagaan silang duha ug kanang grabe hilabihan sila kanamuti tungod sa sangla nga naa kanila. Si Aaron nga maoy amahan lugar sa kining mga pari sa iya gagikan, grabe ka flawed. Makasasala. Dili lang si Aaron, ang iyahang anak sa Levitico Kapitulo 10, duha niya ka anak, si Nadab ug si Abiho. Nakahinumdum mo sa ilahang istorya, nga sila naghalad og halad nga strange kayo. Murag dili mao.
Siguro sa pangsimhot sa mga tao, murag okay lang, apan pag-abot sa insenso didto sa Dios, kabalog yun ang Dios, nalahi man eh. Dili ni mao. Although it was not explicitly said in Leviticus chapter 10 kung unsay sayop sa ilahang gibuhat, apan makasulti gyud ta ang implikasyon nga dili lang sa kadtong ingredients, lugar, but mainly of the hearts kasing-kasing ni Nadab ug ni Abihu. There was pride there, complacency, knowing nga gaatubang sila og balaan nga Dios, kumpiyansa kayo. Familiarity versus intimacy. Atuan ang hinumduman mga igsuon. Na ako sa Ebenezer sa niisip seminary, sa amo ang kwarto didto sa men o sa women nga dorm, no, naagyud mi mga roommates. Usahay, tungod lagi kay nasubraan na kakaila or suod, naay mga panahon nga naa kay mga amigo nga musulod lang diretso sa imuhang kwarto, manghilabot didto imuhang gamit or unsa ba. Unya ilahang gamiton nga walay pananghid. Tingala na lang ka nga ang imuhang sudlay naanay laing buhok, no, naa didto. Ano man eh. Tingala na lang ka nga nahilis na ang imong sabon, no? O katunga na lang imong shampoo, puno man kay ni sa una. Kana mo'y gitawag nga familiarity, no? Nasubraan nga wala na kay respeto ug wala na kay pagtan-aw nga halangdon ang usa ka tawo. That's not intimacy, my friends. Ang intimacy ug ang pagduol sa Dios nga gusto sa magwawali sa Hebreo, pagduol kang Kristo nga gusto mahitabo sa magwawali sa Hebreo, kay kanang pagduol nga nakahibalo gyapon kita nga si Jesus balaan. Ang Dios balaan ug dili nato siya kumpiyansaan lang. Many times we do this. Musulti kita nga kita Kristohanon. Musulti kita nga kita gasunod gayud ni Ginoong Hesus. Apan sa panahon nga naay kritikal nga desisyon nga buhaton sa pamilya, sa trabaho, or sa atoang negosyo, wala na may labot ang Ginoo. Murag tua, napadaplin ang Ginoo. Mubasa kita sa iyang Biblia, gusto kayo ta mosunod sa kadtong mga promesa, no? I-declare to nato, unya sundo nato ang mga maayo nga mga kaya nato nga buhaton. Apan sa naay mga pulong ug mga sugo si Jesus nga murag bugat, sama sa kadtong 70 kabuok nga nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus, musulti pud kita nga bugat man ni. Kini nga parte dili lang ko ani Lord. Kini lang kong murag sayon-sayon, no? Love my family, okay ra man gyud na. Pero love my boss, Lord. Akong ilab ang amuang silingan nga ginalibak ra man ko perminti, Lord. Usa na siya kagitawag nga familiarity, over familiarity. It's not really intimacy nga gusto sa Dios. And this is what happened to Nadab and Abihu. Paglantaw nila, uy, pari, good ko. Okay, kayo ko. And they started to do things according to their own desire. Siguro para moabanti ang ilahang pagkasikat, nag-offer sila og usa ka halad nga dili mao. But not only that, in 2 Kings 22 to 23, sa katong bata nga hari, si Josiah, there's very one kanang interesting nga nahitabo ni adtong panahona. Kaya mo nga nawala ang balaod sa Dios ni ining panahona for years. Nawala. Apan ang mga pari, padayon gihapon sa ilahang pagserbisyo. Padayon gihapon siguro sa pagwali sa mga katawhan, pagbuhat og mga religious nga mga butang apart from the law, apart from the word. Pwede di ay ni siya mga igsuon? No nga sa kalibutan, no, pwede ra magbuhat ka og mga ministry diha apan wala na di ay ka diha sa Ginoo.
Naa di ay mga pagwali nga lami kahayo paminawon, but it's all just a bunch of hot air. Kay wala man ang pagkahibalo o paggiya sa Dios pinaagi sa iyang pulong. And this is what happened sa mga pari. Pwede ra gyud sila magbuhat og mga sakripisyo ug uban pang mga butang nga walay paggiya sa pulong sa Dios. Nahitabo na kanila. Which is why this is a very flawed system. Kay ang mga tawo nga naa niining sistema makasasala man puros. Apan ang purposes of the priestly system fulfilled perfectly by Christ. He is the perfect fulfillment of the promises of God. Kapasayloan sa sala perfectly fulfilled by the Lord Jesus Christ. Ang mga butang nga dili kaya niining mga pari nga makasasala, Jesus perfectly fulfilled them all. As a result, ang klase nga pagkapari ni Ginoong Hesus dili makakumpara. God does not lie. Ato anang nastoryahan last time. Dili pod mausob ang mga purposes sa Ginoo kay dili man mausob ang atoang Dios. Jesus Christ was promised nga ang iyang klase sa pagkapari dili mahuman mulungtad hangtod sa kahangturan, maunang dili makakumpara ang iyang pagkapari. Tungod kay dili maikakumpara ang iyang pagkapari, dili pod maikakumpara ang kasiguruhan nga naa ka ug naa ako. Dili ka magduda kung ikaw nagsalig yun kang Ginoong Hesus. Dili ka magduda nga naa pa bay sala na kanako. Or napasaylo ka to sa Ginoo kadtong grabe nako nga gibuhat nga sala. Because of the perfect high priest nga maupoy sacrifice, sigurado ta nga mga igsuon nga ang ato ang sala kaniadto karon ug sa inig kaugma napasaylog yun na ni Ginoong Hesus. So maunang nabitoy pangutana nga unsa ka pastor unya moabot si Hesus unya timing nga nakabuhat ko og dili mao. Ayoy, no mao gyud na kasagaran sa pangutana sa kadtong mga simbahang membro sa simbahang dagko ba? Pananglitan nga og timingan gyud ka nga nibalik si Hesus nga nagbuhat pug ka og usa ka sala. O siguro ang una nga pangutana, tinuyuan ba na nga sala? Or basin og kanang in your weakness, kana lang yun na akay nabuhat nga dili sayop. Or sayop. Kay kung tinuyuan, agoy, basin og dili tinuod ang imuhang pagsalig og pagtuo kang Ginoong Hesus. Apan kung kana lang yung panahon na, well, you can be assured because Jesus is perfect. Ang iyahang pagpasaylo, ang iyahang pagkapangulong pari, perpekto, nga kadtong sala, nga wala nimo tinuyuan, napasaylo na to ni Ginoong Hesus. Praise God. So dili makumparang kasiguruduhan. Sigurado ta mga igsoon, maunang tungod kay kita sigurado usab, dili pod maikakumpara ang imong paglaom. Maunang daghang mga pagsulay, nawadan ka og trabaho, naglisod na ka unsaon pagpangita og pagpanginabuhi, no? Og daghang mga pagsulay niining kinabuhia. Tungod sa ato ang Ginoong Hesus, nga maoy ato ang perpektong pangulong pari, gitagaan kita og siguradong kasiguruhan, muresulta ka na og siguradong paglaom karon. Tungod ni ana, dili ka mo sugot nga magpakasala ka aron mamaayo imong kahimtang. Kay naman na, di ba? Para lang lingkawas ko niining problema o unsa maning utang nga na ako. Mubuhat putag mga butang nga dili kabubuton sa Dios. Apan kung tinuod ang ato ang paglaom diha kang Ginoong Hesus, mga igsuon, padayon kita og buhat sa butang nga makapalipay sa Dios
kay siguro man ta. Sigurado man ang atong paglaom, dili man maikakumpara ang ato ang kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan o kinabuhing puno. Tungod kay si Jesus man ang ato ang magbalantay. Sumuduol kita mga igsoon, moapil ta, kuyog ta, mangumbira sa kumbira ni Ginoong Jesus kay dili maikakumpara ang kumbira nga giprepara ni Jesus para kanato. Ikaduha mga igsoon, kung ikaw mukuyog kanako, magkuyog kitang tanan sa kumbira ni Ginoong Jesus, garantisado ang katagbawan nga ato ang mabati. Dili lang katagbawan karon, kundili katagbawan kini sa walay katapusan kinabuhi. Nag-ingon ang 23 hantod sa 25. Ang nahaunang mga saserdote o mga pari, daghan sila. Kay dili man sila mulungtad sa kahangturan, katungdanan, tungod sa kamatayon. Apan kini siya sa dayon nagahupot sa iyang pagkasaserdote kay siya mulungtad man hangtod sa kahangturan. Busa, maminaw mga igsoon, sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios, pinaagi kaniya. Sanglit buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ang kaluwasan ni Ginoong Hesus tungod sa grasya sa Dios, pinaagi sa imong pagtuo kaniya, magaluwas kanato, dili lang sa kamatayon tungod sa ato ang sala, kundili sa pangadlaw-adlaw nga murisulta sa pagkadunot sa ato ang kalag. Sa mga adlaw-adlaw nga pagtintal, nga pwede mo dala kanato sa kinabuhing kanang murag padulong sa kalaglagan. Ang kaluwasan sa Dios magaluwas kanato, no? Magaluwas sa matag adlaw sa atong kinabuhi hangtod sa walay katapusan. And this is the satisfaction nga gusto natong masabtan. Nga daghang pagsulay, yes, tinuod gyud na. Dili gani nato ma-imagine kining naa sa Hebreo ni ining panahon na. Kung unsa klase nga pagsulay nga naa, pagpanglutos nga naa sila. Kinabuhi, dili lang nga maospital, kundili sunugon, ipakaon sa leon tungod sa ilang pagtuo kang Ginoong Hesus. Apan nag-ingon si Ginoong Hesus, and this is even more important kay nag-ingon manggod si Ginoong Hesus, nga ayaw kahadluki kadtong mga butang nga mupatay sa imong lawas. Unsa imong kahadlukan? Kahadlukan nimo ang mga butang nga mupatay sa spirito ug sa lawas. And that is sin. Ang bayad sa sala, kamatayon sa ato ang kinabuhi, karon ug kamatayon sa atong spirito didto sa impyerno. Ingon si Jesus, mao kadto ang inyuhang bantayan. So sa panahon karon kini nga klase nga garantisadong katagbawan, wala ni siya nag-exempt kanato sa mga problema o kasakit ni ining kalibutan na physical man or emotional. As we are celebrating Missions Month today, we know of 20 plus pastors in Haiti nga gikidnap. Pero kabalo ba ta nga bisan sa ilahang pagkidnap, garantisado ang ilang katagbawan? Yes. Yes. Dili man ta mahadlok sa mga butang nga makadamage sa ato ang pisikal. Ang ato man kay kanang makadaot sa atong pisikal ug spiritu. In the Lord Jesus Christ, there is fullness of joy. Bisan luyo sa klase-klaseng kasakit, I believe mao ni ang ginabati sa Hebrews, those who are genuine sa ilang faith in the Lord Jesus Christ, bisan luyo sa problema o pagpanglutos, paggawas unya nila. But the fullness of joy
naa didto. Naa kanila tungod sa kaluwasan nga gihatag nga ilang nabati diha kang Ginoong Hesus. And the Lord Jesus Christ is praying for you every day. Do you know that? Every moment. Kung kita manggaling makalimot sa pagampo, the verse tells us nga nangamuyo si Ginoong Hesus. Every day, every moment for us. And it's comforting to know that. Kay, although yes, naaman tayo prayer partner, pero mapakyas man yun na sila mga igsuon. Naay panahon nga magpaampo mo nako, mapakyas gyud ko, pasaylo ako ninyo. Pero naa kitay Dios nga perpekto, nga dili na siya mapakyas sa pagpangamuyo, paghinumdom kanatong tanan, kay kabalo man siya kung unsay kasakit nga ato ang giagian. Sumuduol kita kang Jesus mga igsuon, muapil kita sa iyahang kumbira. Kay siya naghatag og garantisado og eternal nga katagbawan. Ang ako ang amahan kay ganahan kaayo og James Bond nga salida. So maunang bata pa ko, ganahan pud kay ko mutan-aw og James Bond nga salida. Ang iyahang paborito kay si Sean Connery. Mao pod siguro na crush ni Mami sa una, dili day. No, si Sean Connery, gwapo kaayo. Naa siya'y salida, diamonds are forever. Diamonds are forever. Kay matud pa nila, forever gyud daw ng diamond. Kay sukad pa sa pagkahimugso sa kalibutan, hantod karon, maura gihapon na nga diamond. Wa gyud daw na nausob. Apan in the recent studies, karong panahon na mga scientist nga moingon, dili forever ang diamond. Because ang diamond kuno, it's an unstable kind of a graphite. Unstable siya. So in an extremely taas kayo nga panahon, wala gyud ta kabalo. Kabalo mo unsay mahitabo sa diamond, kung tagaan pasagdan lang siya, mahimo siyang lapis. Kay ang lapis is the stable form of graphite. Usa lang actually ang kalahian sa diamond o sa lapis. Matud pa nila, ang sa diamond, upat kuno ka mga atoms nga nag-closely bonded together. Ang sa lapis, tulo lang ka mga atoms that are closely bonded together. No? After an extremely long time, diamonds will turn to a stable form of graphite. Unsa may ato ang makatunan niini. Mga kababainhan, ay namog pangayog diamond. Mahal kaayo. Oh, katong silver na lang, no? Pero there are things in this world, brothers and sisters, that would present to ourselves, no? It would present themselves as diamonds niining kalibutan. Ug tungod kay gasigasiga o gasidlak-sidlak, didto kita mudagan. Didto ta magpaduol. Kay sidlak man kaayo, makapawala man sa ato ang panlantaw sa unsay tinuod ug unsay garantisado, unsay puno sa paglaom, gasidlak-sidlak manggod ning diamonds. Di ko kabalo kung unsa kana ang mga diamonds nga naa sa imong kinabuhi, but I tell you, those things may last for a longer period, but there's no such thing as forever in this world. The only person that is forever is the Lord Jesus Christ. Naa kaniya ang forever nga assurance. Naa kaniya ang forever nga forgiveness of our sins. Forever nga hope that we need in this life and the next. Dili ta magpasilaw sa unsamang mga diamonds niining kalibutana. But we come to the Lord, apil ta sa garantisado nga satisfaction, katagbawan, apil ta sa kumbira. Ingna ang imong tupad, apil ta sa kumbira ni Jesus. Ikatulo mga igsuon, dili lang again tungod sa kalami sa gipreparar nga kumbira,
Kung dili mo apil kita sa kumbira ni Jesus, kay naaman tay perpektong tighatag sa kumbira. And now it's more of our knowing pagkaila kung kinsa ning tighatag og kumbira. Nag-ingon ang bersikulo 26 ug 27, kay angay alang kanato ang pagpakabaton sa maong labaw nga saserdote. The Pangulong Pari, si Jesus Christ, siya balaan, walay sala, walay lama, linain gikan sa mga makasasala, tinuboy ngadto sa kahitasan, labaw pa sa kalangitan. And we see here the characters of the Lord Jesus Christ nga maoy host sa ato ang kumbira. Wala siya sala, siya balaan, walay lama, no, nga linain gikan sa mga makasasala. Pareho kanato, pareho sa mga Levitical priests nga daghan kaing lama ang kasing-kasing. Tinuboy siya ngadto sa kahitasan, labaw pa sa kalangitan. And this is our host, tighatag sa kumbira. Lahi sa uban nga mga labawng saserdote. Siya wala magkinahanglan sa adlaw-adlaw nga paghimog mga halad inihaw. Nahauna alang sa iyang kaugalingong mga sala ug alang sa mga sala sa katawhan, kay kini gihimo niya sa makausara sa wala nay pagsubli-subli sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. And again, we see the weakness of the Levitical priestly system. Ngano man, babalik-balik man ang ilahang mga ginabuhat. Kay flawed gani, kulang, kawang ang Levitical system. Gakinahanglan pod sila og sacrificial system. Dili sila kompleto as they are. They also need sacrifices. Kay sila man mismo dapat magsakripisyo kay makasasala man sila. Jesus, who is perfect in character, in holiness, dili na siya kinahanglan og magsakripisyo alang kaniya. He is the spotless lamb nga fulfillment sa balaod ni Moises. Kay dapat spotless lamb man. Si Jesus mao'y spotless lamb, walay depekto, walay mga itom-itom, perfectly white as snow. But it's not only that. Siya pod ang sakripisyo mismo. The priest and the sacrifice at the same time, aron sa kapasayloan sa mga katawhan nga muduol ug muapil niining iyang pagkumbira. Dili na balik-balik, kay perpekto gani ang iyahang kinabuhi, perpekto ang iyahang sacrifice. Jesus Christ, our high priest, is also the spotless lamb who was slain. His sacrifice is perfect, for His holiness and character is perfect. Sa koneksyon sa pagka-eternal ni Ginoong Jesus, pasabot ni ana, dili lang ang iyang presensya didto sa kay kasagaran sa atong pagsabot sa forever kay kadto mang inig kahuman nga mamatay ta. No, mga igsuon, ang eternal life begins now. Naa karon. Ang forever with the Lord Jesus Christ begins now. Ug tungod kay perpekto ang iyang paghalad ug wala siya nagpabilin nga patay, ang iyang grasya is always present. Available now. Ang iyang paghigugma, ang iyang pagpasaylo, ang iyang paglimpyo kanato ug ang atoang pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi in sanctification diha kang Ginoong Jesus. He is perfectly present all the way. O nang ganahan kay ko og journey with Jacob, because our life in this world is a journey as a church with the Lord. Wala ka naghiusara mga igsuon. Gituyo ni Jesus nga membro ka sa Jacob because we travel together. Magkahiusa kita, bisan unsay mga panghitabo, maghiusa kita, kay naaman ang presensya sa Dios niining laraw nato
sa kinabuhi. Isaias 1:18. Ang promesa ni Jesus, kung ikaw mukuyog ka nako. Umari ka mo karon, ug usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehovah. Nagstorya ta. And that's wonderful in sa kumbira, no? Nga bahala og naglama na ang imuhang baba sa litson, no? Nagsinaw. Istorya ta, no? Lami kayo na siya nga panahon, ingon po ang Ginoo, istorya ta. Duol kamo kanako. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nieve. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahibo sa karnero. So I say and I plead with you, my friends, let's come to the table of the Lord Jesus Christ together as a family, as a church. Kauban ta, we feast together in intimacy with the Lord. Although usahay na ay pagkaon, usahay walay pagkaon, ang importante, naa ang Pangulong Pari, kauban nato. And that's the best feast we can ever have. Incomparable, because we have a perfect feast giver. Mao nang niingon ang bersikulo 28 sa Hebreo 7, sapagkat tinuod ang kasuguan nagatudlog mga tao nga may kaluyahon, ingon nga labawong saserdote, apan ang pulong sa panumpa nga miabot ulahi sa kasuguan, nagatudlog anak nga nahimong hingpit hangtod sa kahangturan. Christ is perfect. So we come to Him. Muduol kita kaniya, mga igsuod, and we can experience a feast of intimacy. Ug naa didto ang salad, no, sa kapasayloan sa atong sala, ang tinula nga gahatag og katagbawan og kalipay, ug unsa pa didto nga mga giandam sa Dios aron kita, ikaw ug ako, magkaistoryahanay, salo kauban si Jesus. Nag-imbitar si Kristo karon, mga igsuon. Mukuyog ba ka? Sa usa ka suod nga panaw, usa ka suod nga kumbira, way sama ug puno sa katagbawan ug pagkahingangha kung kinsa gayud ang atoang Dios ug Jesus. Na ako'y paborito pud kaayo nga church father. Naistoryahan namo actually sa amo ang klase dinhi. And timing yung ito because I was also reading his works during that time. Si Polycarp. Sa iyang message towards the church, sa usa ka church, nag-ingon pud siya niini. Now may the God and Father of our Lord Jesus Christ and the eternal high priest himself, the Son of God Jesus Christ, build you up in faith and truth, in all gentleness and in all freedom from anger and forbearance and steadfastness and patient endurance and purity. Ganahan kaiko kay ang pagka-eternal high priest ni Christ will save us even from the temporary nato nga outburst of anger. No, say dali ra kay ta masuko. But if we know and we have it in our lives that Jesus Christ is our eternal priest, the Son of God, Jesus Christ, tabangan ta niya nga mo mahimong steadfast, immovable. Samtang kita nagagunit diha kang Ginoong Hesus, tagaan ta niya og kagawasan nga dili kita mahimong mubalik sa pagpakasala. Our simple outburst of impatience, labi na og naa kita pirmi sa balay, kasagaran man gud sa ato ang mga Kristohanon, pag abot sa balay, mawala na ato ang pagpangandam, di ba? Mugawas ta, moadto ta sa ato ang trabahoan, amurag na ang ato ang mangandam gyud ta because the Lord called me to always be aware. Kay basin og naay mga temptasyon. Pero pag abot sa balay, ayahay kay ta, kita may hari sa ato ang balay. Mo nang dali ra kay ta masuko sa ato ang mga anak, mahimong impatient kanila, labi na og math ang subject. Pasaylo ako, Lord.
Dali ra kayo nato awayon ng atong asawa ug atong bana, atong mga igsuon kay naaman ang pagkahayahay, no, murag makomportable man kayo ta. But it tells us here that the Christ as our perfect high priest can help us in that regard. Yan ang mga panahon na. In fact, story of Polycarp sa panahon nga gidakop siya aron patyon na. Iya pang gipakaon, nangumbira pa ang mudakupay kaniya. To a point nga naglibog gud sila nga mao ba ni atong dakpon? Gipakaon pa man ta. Sayop siguro ang sugo. Dakpon nato. Lami man kayo iyang litson. But that was his steadfastness, endurance, and purity in spirit. Even through the many problems in life, Jesus Christ is the high priest for Polycarp. So for us, we come to the feast of intimacy. We draw near to the Lord Jesus Christ, mga igsoon. And I hope to see you there with the feast, celebrating together, knowing kung kinsa ang atong manliluwas. Hallelujah! Atong palakpakan, atong Ginoo, mga igsoon. The Lord bless us all.